Nangayog tabang sa Brigada Action Center ang usa ka security guard tungod kay wala gihatag ang iyang sweldo sa security agency. Si Wilmar Monticalvo Gama, taga Tayud Konsolasyon, Cebu, mibutyag nga gusto niyang kuhaon ang iyang sweldo nga wala mahatag sa ilang agency. Matud ni Gama, gilisod-lisod siya sa inspektor sa maong agency dihang wala sila'y maayong relasyon. Dugang ni Gama, gihimu-himuan siya og bati nga report nga nalambigit kuno siya sa illegal nga drugas. Giingnan nga adunay investigasyon o clarification. Inungdan nga wala siya gipa-duty. Apan iyang nasuta sa opisina sa ilang agency nga dili di ay tinuod ang maong report kay usa lang di ay kapag maniobra nga istorya nga pagpangdaot lang kaniya. Gani wa masayod ang agency bahin niini. Gihatagan og igong pagtagad sa Brigada Action Center ang security guard alang sa husto niya nga buhaton. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.